So diri makita nyo tinaw na kayo siya. So 10 watts rin akong igamit ana. So what's up mga YouTube people o Facebook people. So karon adlaw guys, maghimo ta og ang submersible pump atong himuang filter dayon. So tama ba? So kini. So aquarium top filter guys. So medyo hinay-hinay ni siya, 10 watts ra ni siya. So ato siyang buhatag filter nga kani atong gamit. So without further ado, di na ta mag-explain og palabi, tan-awa na lang ninyo. Let's go.
So ayan guys. Di totoo yan. Diyos ko, Tagalog mo noon. So dara guys, mo na siya guys. Gibutangan na ako na siya og dibkon guys kay wala tay epoxy. So zero ang atong money nga nagasto ani guys kay tanan is ato ra nakita diri sa atong panimalay. So mo ni zero cost ni. No, zero money cost ni. So ang ako ang gibutangan ni guys is nagbutang lang taog kanang guba nga gamay nga baldi dayon kini siya is sudlanan ni sa map, no, dayon gibutangan natong mga bato dayon balas. So inani ra ang setup guys, and then ang akong gamiton nga top filter is 10 watts ra. So ako pa ning pangitaag setup nga di kay siya ingong taas para mo saka gud ang tubig. Pasensya na, medyo saba So tara, i-set up ako niron guys. So akong planong butangan ani guys is kanin di ari. So ibalhin ko na diya kay ang ako ang mga golden tilapia need nila og lain pang submersible pump. So tara. So guys, nalobat ko, pasensya. Nalobat akong action cam, so cellphone na itong gamit ro na. So dara, na-install na ako guys. Okay na kayo siya. So successful. So muna ato ang himong kuan guys, top filter or mura og ang submersible pump nga 10 watts ato ang gigamit. Nahimo pagid siya nato siya guys. Pero di lang kayo nato siya magamit sa taas kayo nga pag-transfer sa tubig. So may mga akong gidiskartihan na lang guys. So that's it siguro. So naralingaw na kayo sila guys. So medyo lubog pa na siya kay wala pa kayo na kuha na higop ang mga lubog. So mo ni siya guys. So diri makita nyo tinaw na kayo siya. So that's it siguro. Ako na ngayon ang akong video diri guys. O huwag ayaw kalimot sa pag-subscribe, and if you like this video, i-share sa inyong mga Facebook, no? So until next video na pod, and Benji Mags is gonna be out. So bye bye.